makapahimulos ra iyo. Mutawag na kita sa ngalan sa Ginoo, mukaon niya, pahimusla na to si Isus ingon nga tao, ug maato ang tanan niyang maayong kagawian nga gipahabog sa pagkatao niya diha sa Espiritu ni Hesus aron mabatasan nato ang napahiuling iglesiyanong kinabuhi diha sa Espiritu sa realidad sa lawas ni Kristo. Kung imo ring kanahon, wa kay lain paagi, dili madara na to kinaktor, dili madara na to pugong-pugong. Mutawag na kita sa ngalan sa Ginoo. Kunang sa atong kasinatian, mutawag kita, magalapitan na mutawag sa ngalan sa Ginoo, magalabisa nga makapahimulos ta sa Ginoo. Katong Hesus, katong iyang nahimaya nga pagkatao, o katong mga maayong kagawian ni Kristo. Mao ni siya mahimong sangkat nato. Mao nagpasabot ni sa atong tinagsa nga pagpahimulos mga igsoon. Kung ang usa ka magtutuo, di kita muduol sa Ginoo, di kita mugugol og panahon sa Ginoo, mutawag sa ngalan sa Ginoo, mukaon, mubasa ampo sa pulong, mubukas sa Ginoo, wa gyud mahitabo sa atong Ginoo.